Good morning. Katanan nga. Tagan ba? Kan na sumugit an ko na tunaw ay pakita tunaw. Tate. Oh. Ano kanina ko? Oh, nara kana. Talikod. Ay wala yun fokus na dili ba pwede naman i-focus go dili kuan. Focus ba? Mao na siya nga kana bang gibiyaan sa inahan ba nga iring ba? Onya, giatiman sa kong manghod gipainom og gatas. Nakahurot na ning iringa og 5 ka putos nga beer brand. Na, kusog tutoy, nya gimuta pa gyud. Tanawa ko na pukusan ang mata na, di ba? Mit ang mata na pikas mata. Pero mabuhi gini siyang iringa kay mo kuan man gyud, inom og dropper. Ngayon gani. Ah, saan siya nga idali ay taon. Hilab kay kutian. Oh, awa. Ora siya bata kay ano bago pa gay nagtutoy nangay na pod. Kasi dili yang kono kuan siya sup yang ba. Naraw naray na. Siya na. Ona, mao na siya, mao nang iring nga la kana bang iring sa iya anak siyang iring. Yang iring di magpapatutoy. Ano sa gawas gani. Oh. Namo na yang naong sa iring nga og kuan. Oh, gamay pa kay na pila na kabuhan lin. Dua? Sa? Eh, wako kabaw. Kuan ni got nang duga-duga naman pa ni ay. Ang buwan siguro. Buwan di ay, buwan. Buhi kining iringa. Ganina. Tutoy na kung nagninan, nagsige na pa siya. Meow! Meow! Kung bata pa, mayroon nga, lugaw! Gatas! Oh, nanapaingon sa... nanapaingon sa... Kuanlin, tasa! Napaingon siya nga, tungabo na nila ko ron. Dugay kay ka. Wala la. Oo. Muta. Sirte kining iringa kay ate no nagpangamay god. Karon na oy. Grasya kaming. Nagyatiman kaming. Ano naman ko na iyang mata? Ay, ano, ipahangat ko na. Nagmit-mit yapon. Ay, kuan na ka na. Noog ba nga pahumukan ba niya? Ayaw kundangi og dili makuan. Ano? Agutom bagyo ko no. Agutom pa. So, oo. Sa daliin taon. Ay, gutom pag yun kaayo. Oh. Sa hilab kayo tiyan oy. Ano sa may anganan ni iringa? Angaan lang ni oguan. Ang butangi po nangan po maayo po ba? Nga may lagi siya isa. Ayun tagdugay tanoy. Pastilan taon ay pagkahilab pag yung taon ko tiyan taon. Oh. Buka na ang mata ni ko ano siya tinga na ni. Purita. Ayaw pudloy pud kayo. Si Minggay lang na Minggay. Minggay. Ay, siya. Aray, ang gatas. Siya, kurug-kurug na lin. Huwag na siguro na siyang gihilamusan. Mura man ni og kumbulsyon. Sa pagdali taon, ginukok ko, kigutom taon ko.
Ninguha gyud Ming. Ninguha gyud paninguha gyud. Ninguha. Mabuhi ka. Buhi gina. Basta maning kamot og kaon. Buhi jud ning kamot tutoy. Mga baragon sa mga. Oh. Yan na, yang kutan. Parang bata ba? Ngayon yun. Isang busog di eh. Mayroon mo kainin yun. Busog na kayo siya good. Pa. Indo taglamisang mingming tadtaran man. Indo taglamisa. Tadtaran. Dali ta. Libre gud Ming, libre. Ito yung sana siya magkakaw-lakaw niya na. Ito na, uy. Padakduak, mampong ka nga, wa naman na. Wa na, uy. Sige, gutom pa na siya, oy. Ni, wala kaya Sakto. na mag-ungot ras. Sakto na. Uy. Sakto na. Sige, patahan siya sup-sup. Waram ka na isud. Nay, ganag may pre sa tutoy ba sinahan nga murag magdakduak sila. Tugtog. Tan. Mhm. Sakto na ay. Mana? Pagpalit niya vitamin pariato kang kuan ba Axilin, kuan champs angan. Champ. Sam. Pero sa na. Para sa kuan good. Bata. Puli man na sa sikon. Chewable. Pero imo dugmo ko na mo diya. Kaon niya na dagag kaon ni. May vitamin C Hansin diha nga anak ko din painom siguro. Sino? Inom. Dili sa minom. Ansi. Expire na tong Hunyo. Hindi mo malibat yan. Ayaw pa yun. Lasa ni. Sige malibat. Ino na yung pa yun na expire. Totoy lang yapon siya nga masal. Lagi. Ayan na siguro eh. Totoy lang yapon masal. Busog na kayo. Saba namin. Busog na nagaming. Mga piyot mo siya. Busog na taon. Saan na? Dahil wala ka kabusugan, Ming. Lanot ka sa gulig gatas para bugat siya busog. Agoy. Kaya kung palanot-lanoton pa di so taglungag. Okay na na. Silsoron. Mura. Laka. Lakaming. Lakaming. Santo karuming. Lakaming. Nanas, kan daddy ini mo. Yan. Manana siya. Mao ni si Minggay. Yang gibuhi ni Arlen anak sang Iring. Ang gibiya awa di papatot yun. Yang gi painom og gatas 5 na kagat putos ang hurot. Ano? Sa tanaw na ko mabuhi ni nga. Ay, kamot man yun. Pangamay mo sa gatas.